Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Marso 28, giuluhan og pagbanaag sa gugma sa Dios. Ang atong teksto makita sa Salmo 77:3. Padasiga kanimo ang mga katawhan nga tanan. Kapaglaom, ingon nga mga Kristohanon, kinahanglan atong dayigon ang Dios. Labaw pa kaysa atong naandan. Kinahanglan atong dadon ang dugang nga danag siyang gugma sa atong mga kinabuhi. Maingon nga pinaagi sa pagtuo kita magatan-aw kang Hesus ug ang iyang kalipay ug kalinaw mapakita gikan sa atong mga panagbay. Daw unsa ka mainiton ang atong pangitaon ang pakigsandurot sa Dios aron ang atong mga nawong magabanaag sa kahayag sa iyang gugma. Kung ang atong mga kalag mapaligon pinaagi sa balaang espiritu, kita magapaningkamot sa makapadasig nga impluwensya alang sa uban nga wala makahibalo sa kalipay nga presensya ni Kristo. Ang Dios dili mahimuot sa pagtan-aw sa iyang mga katawhan nga usa ka pundok nga mga mamasulubon. Buot niya nga sila magahinulsol sa ilang mga sala aron ilang matagamtaman ang kagawasan sa mga anak sa Dios. Unya sila mapuno sa pagdayeg ug mahimong mga panalangin sa uban. Si Ginoong Hesus gidihog usab sa pagtudlo kanila nga nanagbalata didto sa Sion aron sa paghatag kanila og purong-purong nga bulak nga puli sa abo, ang lana sa kalipay puli sa pagbalata, ang bisti sa pagdayeg puli sa espiritu sa kasub-anan, aron sila pagatawgon ng mga kahoy sa pagkamatarong nga ginatanom ni Yoba aron siya pagahimayaon. Isaiah 61:3. Aron nga si Kristo Hesus unta pagahimayaon, kini unta ang katuyuan sa atong mga kinabuhi. Dayon kinahanglan nato nga bantayan ang atong mga panagway, ang atong mga pulong ug bisan pa sa ang atong mga tingog sa pagpanulti. Ang huni sa pagdayeg mao ang kahimtang sa langit. Ug kun ang langit modugtong sa yuta, adunay huni ug alawiton, pag-awit sa pagpasalamat ug ang tingog sa awit. Isaiah 53:1. Kinahanglan adunay pag-awit sa puloy-anan. Sa mga huni nga matamis ug putli ug adunay gamay ra nga mga pulong sa pagsaway ug dugang nga pagmaya, paglaom ug kalipay. Samtang ang atong manunubos nagagiya kanato ngadto sa pultahan sa langit, nga gidanagan sa iyang himaya, atong makuptan ang mga tema sa pagdayeg ug pagpasalamat gikan sa langit nung mag-aawit palibot sa trono ug samtang nagalanog ang awit sa mga manulunda, mapukaw sa atong mga yutan-ong panimalay ang mga kasing-kasing madala paduol ngadto sa mga langit nung mga mag-awit. Ang panag-ambitay sa langit ug sa yuta magasugod ug atong matun-an dinhi ang iyang tema sa awit. Kapaglaom, bilang mga Kristohanon, kinahanglan atong dayigon ang atong Ginoo labaw pa kaysa akaron sa atong kanunay ginabuhat. Ang atong pagtuo sa atong Dios makita sa atong mga panagway, pulong ug pinulungan. Ang atong mga nawong magapakita sa kahayag sa Dios sa atong kinabuhi. Si Ginoong Hesus maoy tumong sa atong mga pagdayeg. Ang huni og pagdayeg maoy tima sa langit, ug kung kining tima mudugtong sa yuta, adunay pag-awit og huni, ug ang puloy-an mapuno sa mga pag-awit sa tamis ug putli gayud, ug likayan ang mga pagsaway ug dungagan ang pagmaya, paglaom ug kalipay. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit, tabangi kami nga sa among pakigsandurot sa among isig katawo, among mapakita ang imong gugma sa uban. Hinaot pa ng among puloy-an mapuno sa pagdayeg ug gamay ra ang pagsaway ug punon kini sa pagmaya, paglaom ug kalipay. Tabangi kami nga samtang dinhi pa kami sa yuta, among tun-an ang patima sa awit sa langit, kay ang awit sa langit magasugod diri sa yuta. Sa ngalan ni Hesus. Amen.